manan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rico. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Unexpected Love. Tripping for did love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga nagtago sa address sa Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Rico. Brad, karasam yung ka mauli sa Pilipinas. Happy na lagi, Brad Kaloy. Ayaw pagdali, God. Mayong pagbuminaw Kita sa kasal Lex no, sa Pinoy. mga pagdali din diha. Kay, dalion tag yung ka. Uda ito, no? Milagro, no, Brad? Naka-decide na ka nga magpakasal. Oo, okay na po bahiya, min Lara. O niya, sigurado namgid ka ka. O sigurado na. Tanam gani may pizza sa among kasal. Kano sa man? Ay, salamat kay nauli na gyud taon kanak. Gimingaw na baya kaayo minimo. Gimingaw na putgay ko ninyo din, ha? Ay, ngano man di ay tuod nga kalit maning pag-uli nimo. Kaya mutambong ko sa kasal ni Kaloy, ma. Og, kuan. Wa ko magpahibaw nga mauli ko. Nga makatambong di ko. Uy, mao ba? Oo, ma. Og, unya, tuon ako siya sa iyang bachelor's party. Brad, Brad! tay, wag yung kang magsulti ha. Nga muuli na day ka. Salamat ang tawag nga. Diyan ka sa espesyal akong adlaw. Ay, ikaw pa? Di pwede nga wa ko sa panahon sa espesyal nga adlaw sa akong best friend. Mana akong ganahan mo. Tara na. Mag-enjoy tayo ng gabi na. Ay, Brad. Sama nga. Wapag ka madutli sa atong ginom. Chill na lagi kayo ka. Di naman ko daling mahubog doon, Brad. Ikaw marag hubog naman ka. Na, mo gani. Na, muna naguguli na mo, Brad. Sige, mas mayo ba? Kay kasal na raban ni mo ugma. Uli og diretso, ha? Lala! Mas kaloy lagi! Papa, mas kaloy! Ay! Mas kaloy! Ang sa namang oras. Papa, Ano, pa! huwa pa mas kaloy? Mas kaloy! Tagkanak yung mga bisita. Si Lara. Ako doon. Wa ko kahibaw, Rico. Wa ko kahibaw ko na asa si Kaloy. Gabi pa ko nagsigig panawag niya pero dili mo tubag. Asam di ka to siya. Wa day mo magdungan og uli gabi eh. Wa? Niunam siya guli gabi eh. Kinuo ko. Wa kahay daw tang nahitabo ni Kaloy, Rico. Ayaw pa ko na una, Lara. Naibaw ko nga way daw tang nahitabo sa kong amigo. Nakaila ko niya. So, unsa man day kahay posible nga nahitabo niya? Dodag na ko nga nausap ang unahuna ni Brad Kaloy. Nga di na siya mo padayon sa pagpakasal ni Lara. Kinahalan nga matawag ka na ko sa Kaloy. Brad, Maayo kay, nitubag na gid ka. Usa may nahitubo ni mo, Brad? Nalimot ka nga, kasal mo karon? O, niatras na lang gid ka? Brad, di pa ko andam. Unsa? Di pa ko andam nga magpakasal ni Lara. Brad, dabuang ka. Ikaduha na ni mo gibuhat. Pero, dili pa magyuko andam gud.
Brad, wa naman kung makasabot ni mo eh. Wa kay kaluoy babay. Brad, gabaan na ka ng imong gibuhat. Rodrigo. Uy, mao ba? Wa pa gyud na mausab si Kaloy. Abi na kong nausab na ma. Pero, maulang di gihapon. Naluoy ko ni Lara eh. Perting hilak in taon. Excuse ma. Hello? Rico, ikaw ni? Oy, Lara. Temba, hubog ka? Nakainom lang. Hindi ko mo to. Hubog ka paminahon. Asam ka ron? Ni ani pamangyog ka, uy. Okay lang ko. Dili ka okay eh. Kinsa may ma-okay, ana. Kagibiyaan na ba ko si mong amigo? Nakasabot ko. Nakasabot ko ni mo, Lara. Maong ako mo'y mangayo pasensya sa gibuhat ni Brad Kaloy. Rico. So na, tayo na. Ihatod na sa inyo. Salamat kayo sa pagkatod mo na ako gabi, ha. Uwawa na ako, uy. Jesus, ikaw uwaw eh. Ako mo'y mauwaw sa gibuhat sa kong amigo ni mo. O, Lara, kini mo ito man eh. Lara ko pirmi basta magkinahan lang ka, ha? Samtang wa pa ko makalarag balik sa laing nasod ni Arko. Salamat, Rico. Unsa man, nag-enjoy ra karong adlaw? O, Rico. Salamat kayo sa mong pag-uban, ha? Sige ram ka pasalamat ako eh. Ay, natural. Dako ko kay kag natabang sa kong kaguol. Maong dako, kayo nga akong pasalamat ni mo. Oh. Unta, dili na lang ka mo largag balik. Lara. Nak, nakabantay ko ba nga nagsige na mong uban-uban ni Lara? Oo ma. Gitabangan lang ako nga makamove on siya ni Brad Kaloy. Loy kay siya ma? Pero siguro alang yun ha, nadili ka ma-in love niya. Isod na, huna-huna ex siya si imong amigo. Ma. Naunsam ko. Excited ako kung makabasa og message gikan ni Lara. Og murag gusto ko nga makikita niya permi. Na-in-love na kako niya. So, kuhaon lang ka sa inyong office ugma, ha? Kay nabod ko importanteng isulti mo. Rico, ayaw lang sa... Dili lang sa tamadayon. Ha? Nga naman. Ni kontak nagbalik si Kaloy na ako. Magkita mi. Oh. Huwag ko may matang. Kumusta na ka sila Lara o Kaloy? Nagka-istorya ka silang tarong. Huwag kang maghinak na po si Lara karon. Hindi gina ko mapasaylo si Kaloy kung mauna. Magpapapot lang ko. Kung kanos ang kontak o balik si Lara na ko. Pinanakadlaw nila pa'y. Wa na gid mo take si Lara na ko. Basinog. Nagbalik na sila si Kaloy. Di na lang ako siya sumukon. Oh, nanawag siya.
Hello, Lara? Hi. Hello. Kumusta? Okay ra. Magkita ta. Na ako importante isulti nimo. Ha? Asam ta makita? Unsam na isulti naman ako. I love you. Lara, Nahibaw ko nga paspasa kayo ang tanan. Pero gusto lang ko ipagawas ni. Kay sud sa pila ka adlaw nga watay communication. Mura kong mabuang. Dili ka mawas akong una-una. Magsige kong pangita nimo. Sorry I kung... love you too. Tinuod? Oh, love na pati ka. Huwag parehas na kipati. Pero, nagtuamugod ko nga, nagbalik na mo ni Kaloy. Wa na. Nangayo lang siya pasaylo na ako. Og, dito po na ako na-confirm nga wa na gid ko feelings para niya. Og diha na nabalhin ni mo. Salamat, Ann. Nabi na kumuha ako chance. Dako kayo kag chance, Rico. So, so kita na. Oh, kita na. Yes. We talk till 3 a.m. Naibaw ko nga sayo nga na-inlove ko sa ex akong amigo. Pero, mutual lang among gibati. Og, igo na namong gituman ang among kasing-kasing. Dinhinan lang ko to. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Rico nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit nga nakalahan, Unexpected Love. You're unexpected. Oh, wow. Ang mong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Carol Marihikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Ricadas. Kamuusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasi kong kidapit sa papada, sa inyong nakalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamya. To my Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Wingwing, hingkod ang pangidaron, may ka-live-in partner ug may usa ka anak. Taga Zamboanga del Norte. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong mga gipamati. Aron iyo sabtan, sugdon ko diyang 8 years old pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Babay na, Wing. Liko na ko diri padung sa amo, ha? Okay, babay na, Christine. Kanya na pud ko dapit sa amo. Kita na lang pud ta ugma sa school. Oh, sige, bye. Bye-bye. Hala, daghan naging tao sa inyo, Wing. Oh, hala, tuod sa. Ngano ka, ha? Pa? Pa, Wilson. Pakano naganta sa ato, pa? Wing, anak. Pa? Ngano nilak ka? Wing, anak. Walas mama ni mo. Patay nas mama ni mo. Ngano namatay man si mama, pa? Ma!
akong lawas, Christine. Ha? Nang sa di ay ka? Kapoy, labad ang akong o. Gilantan ka? Di ko na, be. Kapunta ka, be. Hala, gilantan lagi ka. Init ka, oh. Ingnan ako atong ma'am, ha? Muli na lang ka. Ha? Wing-wing. Lo, Nausam na this wing-wing ni store. Luya man kayo ni. So, kailangan nawa si Sandra pa. Iyon na ginasi ni Ana. Siging sakit-sakit. Uy, nag-uuli siguro ni sa pagkawa siyang inahan. Maya kong pagtuo pa. Eh, pastilan. Luya sa bata eh. Ipa-check up siguro ni sa doktor. Ibabaya ka pa nga. Ni ata sa bukid. Layo kita sa ospital. Ug usa pa. Wa tay kwarta pa. Yaw, saan na ni mo ng anak mo, ha? Nagluyam na. Idaot mo ngayon siya, oh. Ako lay atiman inin niya pa. Maulian rin eh. Sobrang pakaon mo niya. Monggos pa. Nga gilatan ako. Pero way timpla. Ako lang gipisat pa. Akong gidugmo kong mayo. May ako gipakaon nining wing-wing. Uy, Wilson. Huwag ka bantay sa mga anak. Awar ko do. Huwag ka bantay, anak. Tara. Ang hupong tiil sa mga anak ko. Ipadoktor na. Kay, puro delikado naman ang iyang kaimta. Hila, lihok na. Kay basin si Bako mo sunod na sa tabo si mga asawa. sukad pagkamatay sa akong mama dihang 8 anyos pa ko, nasakit ko. Usa ka buwan gid kong naglubog adto og nanghupong na. Wa ko mapa-check up sa akong amahan tungod na sad sa kawadon og bukid kaayo ang amua. Karon nga 26 anyos na ko ug may usa na ka anak. Sukad sa akong pagpanganak, magsige na lang og sakit ang akong wa nga bahin sa akong tiyan. Unya, Jason, niya na sad ang akong gipati. Ano man na, eh? Saan sa gibati ay? Sakit na sad ang wa nga bahin sa akong tiyan. Mukalit sa sakit ang tunga-tunga sa akong dughan. Murag, halos matagadlaw na kong kutasan. Manggahi ning akong mga kamutog. O kakuyapon ko. Basin ikaw na sa kaog kanang makapalirgi ni mo ba? Mao ka. Kay maura ba ko kung makakaon ko og bawal. Nya, manglibagha og magburot-burot dayon ang akong panit. Og init ang akong pamati sa akong lawas. Unsa man nagikaon nimo? Nagkaon ra ba ko buwad? Na, paglikay na nagikaon ana. Hibaw gyud na siya nga musugmatay ang gibati kung mukaon sa kontra. Mao di ito. Kay nikaon ko og buwad. Og nagsugod ko og lisod ginawa. Nisugod og pamuwa og paspas kaayo akong heartbeat. Niabot ko og 156 per minute. Pero normal naman noon ang akong BP. Wing. 110/70 ra. Uy, Wing. Magpa-check up na lang kahata. Normal raman ang results sa imong mga laboratories. Unya, naunsa di ay ko, Dok? Mo refer ko nimo nga magpa-check up ka og usa ka psychiatrist. Kay ang uban nimong gibati nga imong nahisgutan, symptoms kini nga may anxiety disorder ka. Huh? Ako? May anxiety? Ato na ko, Wing. Trabaho na ko. Jason, ayaw lang sa kubiya, ibe. Ha? Nga naman. Niya na sad ang akong kipati. Maglisan na sad ko ginawa. O kalipungon ko. Basin, patay na unya ko inipahuli nimo. Unsa? Di gyud ako kalikayan nga ingon anak ka-advance ang akong panghuna-una. May bation na gani ko, mahadlok na ko kay basig mamatay na ko. Maunang mahadlok ko nga mag-inusara. Ang akong mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana. Kung makakaon ko og kontra sama sa buwad, maglisod na dayon ko ginawa.
Mamuha ko og paspas ang akong heartbeat. Moabot gud og 156 per minute. Apan, normal raman ang akong BP. 110/70 ra. Unsa man kada ining akong gibati? Ikaduhang pangutana, nagpa-check up na ko og doktor. Normal raman ang mga results sa akong laboratories. Pero ingon sa doktor, nga mas maayo ko no nga magpa-check up ko og psychiatrist kay may symptoms kuno ko sa anxiety disorder. Husto ba? Ikatulong pangutana, unsa may akong buhaton kung moatake na kining akong anxiety disorder kung anxiety man gud ka ni. Kay inikaot sa akong dughan, mura man kog makuyapan. Di pud ka ni nga may sakit ko sa kasing-kasing. Kay pagkabata pa nako, naguol kay ko sa pagkamatay sa akong mama. Ikaw pa ito katapusang pangutana. Naapektahan na gyud ang normal na akong kinabuhi tungod ining akong gipamati. Apan, wa mi kwarta alang sa pagpatan-aw og psychiatrist. Naabay tambal ani nga pwede lang na akong mapalit over the counter. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Wing-wing. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, nanay na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako matambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kanyo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao ning to be the best, you must be able to handle the worst. We must be able to handle the worst. Ako di ay or amo dahing pasubo sa mga paryente sa mga biktima sa katalagman diha sa amihanang bahin sa Sugbo. Bisan pa man dili kaming tanan makaanha diha, pero na kami gamay nga gihatag ng mga hinabang nga makahupay, makaalibyo sa inyong mga kaguol o kasakit nga nahiaguman kumikan na itong kusog nga linog nganong mga pipilak adlaw pang ning labay, no? So amo mga pasubo sa mga namatyan o katong mga naay nga angol, itong nga angol hinaot nga makarecover as soon as possible time, no? So ang atong magtatampo karong adlaw si Wing-wing, 26 years old, taga Zamboanga del Norte, na ni siya ikalibin, niya ang mayang problema may tungod sa iyang anak, no? Unang pangutana, kung makakaon ko og kontra sama sa buwad, maglisod na dayon ko og ginhawa. Kung makakaon siya og buwad, maglisod na dayon siya pag ginhawa. Okay? So, mamuwa ko og paspas ang akong heartbeat. Moabot og 156 per minute. Apa normal ra ba na ang BP na kong 110/70 ra? Unsa man kahadi ay ning akong gibati. Okay, ang atong normal heartbeat ay 60 to 100. Kung mosobra siya 100, amo nang gitawag sa mong pagtuon sa mga doktor sa medisina nga tachycardia. Kung mo less than 60, mo na among gitawag og bradycardia. Ang atong normal nga blood pressure sa adult is 120/70. Kung ubos niya na, utawag tatog hypotension ug motaas mo na ang hypertension, no? Kining buwad manggod usahay na ani siya daghang mga asin nga salt ba, no? So kining asin dili po ni siya advisable sa katong mga tao nga naay mga cardiovascular nga mga problema, no? So ikaw bata pa man ka, Wing-wing, no? You are still 26 years old, so I don't think so nga naa ka aning mga grabe nga mga cardiovascular. Kung yung kalikog cardiovascular, problema sa kasing-kasing ug sa atong mga blood vessels, no? Nga
nang mo'y gisudlan o mo'y nagda sa dugo nga ngadto o sa mga vital organs sa atong lawas o balik diri sa heart, no, ngadto sa atong baga, no. So mao na ako ikaistorya sa una nimong concern. Ikaduhang pangutana, nagpa-check up ko og doktor. Normal raman ang result sa akong laboratories, pero ingon sa doktor nga mas maayo kuno nga magpa-check up ko og psychiatrist kay mas may symptoms kuno ko sa anxiety disorder. Husto ba? Maybe husto ang imong ano, bago ko nag-lecture aning anxiety, no? Kitang tanan na magutay anxiety. Wing-wing. Kano sa man ang anxiety mahimong disorder? Kung atong anxiety makaapekto na sa atong activities of daily living. No, dili na ta kampante, dili na ta komportable, kay kuyawan ta for no apparent reason. Mo nang diferensya sa anxiety ug fear, ako nang gi-differentiate dito, magtigom-tigom ito sa Prince Hotel bago pa lang. Kang kadang fear man gud na kay ma-identified nga hinungdan nganong kuyawan ka. Kini nga anxiety way klaro, basta kuyawan lang gyud ka. So unsa may mga simptomang anxiety? Mao na paspas ang bitsa kasing-kasing, panington, kurug-kurug ang tingog, di kasabot sa lawas, dahil daghang mga psychosomatic, ito na mo psychosomatic signs and symptoms, sakit diri, sakit dito, kanang dili makatug, dili mahimutang, poor ang concentration, dili na makakuan og mga istorya nga mga bati muan dayon, mutamingi dayon, no? So mga medyo kuanta ba kanang vulnerable kayo sa mga atake sa mga surroundings sa mga panghitabo, no? So mao na ang anxiety. So hinaot nga makaduol ka dia og usa ka psychiatrist diha sa Zamboanga del Norte o masan nimo gibutang unsang lungsura sa Zamboanga del Norte para nga mahatag ang anti-anxiety medications, no? Dili pud pasabot nga tungod kaning duol kag psychiatrist tagaan kag anti-anxiety medication nga nabuang na ka. Mao mo ginay tuo sa kadaghanan nga moduol mo Dr. Rene Obra sa mga kadabuang ka. So dili na siya mao. Of course na aming mga pasyente mga buang, pero mas daghaning wa pa moabot na ng puntuha, no? Kay balik ko na ko sa mga kadaghan kung moingon ganitang moduol sa psychiatrist na buang na kaning tanang pulis, security guard, coast guard, bombero, maestro, maestra, na mga tug abroad na pulos din mga buang, no? Kumadtom ni nako o sa parehang trabaho nako, no? So dili na siya na rason nga mahadlok mong dool sa psychiatrist, no? Ikatulong pangutana, unsa may akong buhaton kung moatake na kining akong anxiety disorder? Kung anxiety man gud kahani, kay inig huot sa akong dughan, mura man ko og makuyapan. Di pud kaha nga may sakit ko sa kasing-kasing. Kay pagkabata pa nako, guol kaayo ko sa pagkamatay sa akong mama. Siyempre, maguol magitaog na mamatay sa atong pamilya, no? Pero akong ika-advise lang nimo, ako ning gi-advise akong mga listener katong na aming mga tigom-tigom sa Sugbo, nga you do slow, deep breathing, slow, deep breathing. Ayaw paghangos o paspas kay mahog din nung tag hyperventilation syndrome ana. Kay kung muhangos tag short, rapid breathing, madepleted kag carbon dioxide niya, magsamot na mo anxiety. So, slow, deep breathing. Mo na himuon nimo. Unya, duol og psychiatrist na sa Zamboanga del Norte para matagang kag mga anti-anxiety medication. Na ay daghan sa market, pero ako lang ipaabot sa naminaw na to nga kini mga anti-anxiety medications dili na basta-basta mapalit without doctor's prescription. Yan na ani special nga license, no? Kay regulated maning mga tambala kasagaran, no? Ang example ani kining alprazolam, unsa pa nga benzodiazepines, kuani siya kining kinanglan ni siya og ISTO number, no? Okay? Sunod katapusan ni kaupat ka pangutana, naapektuhan nagyud ang normal na kong kinabuhi tungod aning akong gipamati panwala may kwarta alang sa pagbatanaw sa psychiatrist na abay tambal nga pwede na kong mapalit over the counter. Sa ako nang ginaingon, kinanglan ni siya og prescription. Dili basta-basta ning i-dispense ng mga anti-anxiety medication, no? So by the way, wala ko ma-answer tong imong sakit sa kasing-kasing to roll out kung na ba kay sakit sa kasing-kasing. Mas ideal yun nga you must go and see a cardiologist para mga tudaiko ka, pulse monitoring, bisan naman lang ba chest x-ray, kuan ka ma-EKG kay para nga masuta kung wa bay abnormal nga mga finding sa imong heart, no? Pero akong balikon, bata pa man kawing 26 years old, no? So di pa siguro kay kung wala kay budget for to go and see a psychiatrist, I will suggest nga
mga government working na may mga government hospital nang na mga psychiatrist, no? Ug kung wagi psychiatrist, any medical doctor, any medical doctor can attend to you, no? Kay para ako psychiatrist ko, pero usay maghimo kog minor surgery. Di agad ka usa nga assist kog panganak. Dahil nanganak dito sa amo, ako ay nanganak naman pod. Kay medical doctor gold, lumitanan, pero nalay specialization. So dahil sa inyong lugar, kung wagi psychiatrist, any medical doctor. Ug moingon nga ng medical doctor nga di ko makahibaw ana, tiksi ko na ko kay basi ako ng estudyante, ato nang i-on the air nga nung di ba siya kahibaw mo resita og mga anti-anxiety medication nga ang tanang doktor na hibaw man niya na. Why doktor nga di kahibaw unsa may anti-anxiety nga medication? Kay amo man nag-estudyohan sa College of Medicine. Okay, so now nakasabot ka wing-wing sa akong speaker nimo og diha sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa. Kini nga akong siliran once again, ako si Dr. Rene Obra. Daghang kayong salamat sa makananayon yung papaminaw sa mong programa ni Atty. Eileen Bathan. Taas kitag-greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw.